Nadisgrasya ang usa ka lalaki nga gikan sa Christmas party tungod sa giingong kahubog o gikawatan pagayud. Lakip sa gikawat ang iyang motorsiklo. Ang detalye atong sayran sa live report ni Fem Ridumabo. Fem? Sa kapulisan sa gimo nga follow-up operation nasuta sa Mabolo Police nga ang kinawat nga motorsiklo ang gipabayluan matud pa og shabu nga nagbalor og 7,000 pesos. Sa kuha nga video sa CCTV sa usa ka establishmento, makita ang biktima nga nagkigda sa sidewalk. Matod sa hepe sa Mabolo Police Station nga nakatulog ang biktima, human mibangga sa railings ang motorsiklo nga iyang gimaniho. Gitabang pa kini sa mga residente sa dapit apan tungod sa kahubog, nakatug kini mo hinungdan nga gidala siya sa daplin sa daan aron malikay sa disgrasya samtang natug. Gigoroy usab sa daplin ang motorsiklo nga may usa ka metro kapin gikan sa biktima. Nahitabo kini pasado las 2 niadtong Domingo. Sa laing anggulo sa CCTV, makita nga may lalaking naka-brown o t-shirt nga miduol ug mikuot sa kilid sa biktima. Nasuta nga yawi di ay sa motorsiklo ang gikuha niini. Sa laing kuha pa sa CCTV, makita nga gipaandar sa lalaki ang motor. Gisakyan palayo. Nasuta nga kawatan di ay kadto ug buntag na dihang na report sa biktima sa Mabolo Police Station nga gikawat ang iyang motorsiklo. Sa gihimo nga follow-up operation, natultulan sa Mabolo Police ang nahimutangan sa kinawat nga motor ug na-recover kini nadtong Martes. Pasakaan og kasong kalapasan sa anti-fencing law ang tao diin makuha sa iyang posisyon ang motorsiklo. Ang information gikan sa suspect is iado gipabayluhan og worth 7,000 nga illegal drugs nga shabu ang motor. So mao to na ay naka na mga informants po nga ni-inform namo kay na-post magud ni siya. Naghatag sa paymangno og kinsabay paybalo og kinsabay nakakita ani nga motor, so moto na ni-report sa MOA and then eventually na recover gid nato. Gisusi usab ang taho nga gibuktian niya og shabu ang motorsiklo nga nakuha sa kawatan. Samtang padayong gisuta sa Mabolo Police ang identity sa suspitsado ug kun nalambigit ba kini sa uban pang mga krimen. Pahinumdum ni hinguyon sa publiko, ilabi na ning padayon pa ang mga party. Magbilin gid mo og gamay para sa inyong kaugalingon nga igo pa mo makauli na pa mo sa saktong inyong state of mind ninyo sakto pa nga makadrive mo. Unya, kung nakainom na gani mo nga tanaw ninyo di na gid ninyo kaya, pahuway lang sa amo ipadaplin ninyo inyong motor, inyong sakyanan. Ako advice ari ninyo ipadaplin sa kaning mga well-lighted na mga lugar or kaning mga well-lighted na mga establishment. Dako kayo gamit ang CCTV. Makita tanan every nook and corners sa syudad. O gawas pa na cooperative sad ang mga business establishment. Ang mga business establishment, residential houses na asay mga CCTV. A commendation and appropriate awards will also be given to the personnel of Police Station 4. Sa laing bahin ni atakaron sa fruit stand dinhi sa Barangay Kugon Ramos sa Dakbayan sa Subo din. Atong sutaon kay 5 ka adlaw naman lang sa nga sugato na usab nato ang New Year ang tuig 2026 ug usa gyud na sa dili mawalat sa itong mga lamisa kining mga prutas ilabi na ang mga lingin-lingin nga mga prutas atong sayran karon sa usa sa mga manindahay si Ma'am Susan. Ma'am, kumusta na ba? Hinahinay na ba nga palit kaayo ron ato ang mga lingin-lingin nga mga prutas? Mingaw pa man, ma'am. Pahalin. Kunus ka ni posible ma magsugod. Sa experience. Murag ato na ni sa mga 29 o 30. Pero ma'am, kumusta na ang presyo ma'am? Like kaning chicos, melon, kining mga lingin-lingin lagi, kining orange, Kani ponca. orange, among baligyan ni 15, 7, 100. Then kaning melon, 150 ang kilo. Kaya di pa man siya daghan. Ang kaning chicos, pwede raw 100 ang kilo. Ma'am, posible ba daw kung musaka gyud ang presyo ba? Ug pila kay posibleng pagsaka sa presyo kung duol na or duha ka adlaw o usa ka adlaw sa pagsugat sa sa New Year? Okay. Ug naman gani mo saka, ma'am, gamay red sad siguro. Basta inaani lang mga native ra. Ang taas na mo ron is kanirang lansones, kaning gitawag og longkong. Mo ni mahal karon. Ma'am, ikaw ma'am, mutuo ka nga kining lingin-lingin nga mga prutas kinahanglan naa sa lamisa kay aron daw pampaswerte? Ako, ma'am, ninda kong prutas pero amang ko lingin sa mo. So mga kapuso, mo tigingon, pero inoon kini ng mga prutas, swerte siya kay maayo man sa tuang panlawas, pero matud pa man di ba ma'am na sa to istorya kaganina nga ang gikinahanglan aron ka swerte ug mulampo sa kinabuhi mao ang pagpaningkamot. Balik kanimo ses. Dagang salamat, Fem Ridumabo.